another wonderful December evening, 2014 Adlaw na Huwebes. Another episode to ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Amahan, I pray for our Pope Francisco Emeritus Benedict XVI, Papal Ambassadors, Church Magisterium, Kawatablik Ibido Vidal at Bishop Palma Dubiligas, Bishop Atitingil Parcon Emeritus Christian Will, Bishop Mendoroso, Magkapalihan Deacons, Kamadrians, Seminarians, Lay Evangelizers. Father, please bless our benefactors, donors, financiers, the people who are working behind this ministry, as well as the GD Caligan Foundation Ministry for the Poor. Pilot-pilot na grasa panalangin kinuro, iulit mo nga po kanila tungod sa ilang pagka-loyal and faithful to your ministry. Father, please bless our President Kino, Vice President Binay, Cabinet Members, Setos Congressmen, Provincial Officials, Municipal Town Officials, Barangay Officials, Department of Justice, Supreme Court. Bless them, guide them, enlighten them. Father, I pray for San Miguel Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, our management, with Boss John Tinyel and the Board of Directors, with Boss Tigaya. I bless you, Father, for CCTN Satellite Network, Oasis of Love, with Tay Dudong, Anadean Lenchua. Please bless, Father, our Altia Business Center, my family, Alma Antia, and the rest of my family. Father, I pray also for the establishments of our different projects, plans, activities. Ikaw may bahala, Ginoo. As I pray, Father, that you may bless our technical department with your kid, engineering department, finance department, sub-offices, collectors. You bless, Almighty Father, our construction workers, our expansions. You bless also, Father, the people who are watching and listening right now, wherever they are. Panalangin niya ang ilang panginabuyan ni Gusto Pamilya. Father, in Jesus' powerful name of Nazareth, I rebuke at cancel us out of our sins, diseases, infirmities, problems, pains, troubles, hidroanxieties. I rebuke you. Diseases of erysipolis, mental disorder, brain tumor, brain cancer, sagis mata katarata, glaucoma, tridium, sagis salunga, dikadungog, sinusitis, sagam, sadila, guita, radiatis, tonsillitis, parenchitis, sakit sa kasing-kasing, baga, apdo, atay, kidney, tasokreatin, uric acid, leukemia, breast cancer, cyst, salawas, reproductive defects, intestine problems, leukemia, sakit sa panit, sa dugo, insomnia, taso cholesterol, high blood, diabetes, paralyzed, disabled. Father, undiagnosed diseases to now, in Jesus' powerful name, Nazareth, by His precious blood, by your love, Father, we believe our healing and miracles today. Veni, Sancti Spiritus, Holy Spirit, come fill this place with your fire, power, wisdom, comfort, and enlightenment. Santa Maria, San Sipa, Dipio, San Vicente, Feliz, San Luque, Igsikil Morunes, Santa San Camilus, Chofilo Calumot, Fulton, St. Patrick, Pino, Paul, Anthony, Carlos, Bromeo, San Atulio, Padua, Tamas, Teresa, Agustin, San Miguel, Sigam, San Rafael, Silti, Bracadio, Gil, All Saints, Brabos, Blessed, please pray for us, be with us, as we honor and praise God. Jesus' name, Amen. Hallelujah. Ang atong Ebanghelyo karong adlawa, tinutlo sumala ni San Mateo, Kapitulo 1, Versikulo 18, ngadto og 25. Ang pagkatao ni Hesukristo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ngadtong panahuna gitakda nga maminyo kang si apan sa wala pa sila magtipon nakamatikod si Maria na nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanunong tao nga matarong o buot
Napakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilum. Samtang nagunauna siya niini, ipakita kaniyang usakang hils Ginoo pinagi sa damgog mingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O ningon ang anghel manganak siya batang lalaki o nganli sa Jesus kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. O kining tanay tabu aromatuman ang gingon sa Ginoo pinaagi sa propita. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak unya manganak ug batang lalaki nganlan sa Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang isugo sa anghel ug ipangasawa niya si Maria. Apan wala niya ilabti si Maria hangtod nga siya nanganak unya ginganlan ni Jose ang bata o Jesus. Today we are remembering sa usa ka founder sa Paulus father si Isaac Hicker ngadtong 18th century. Kini siya dili katoliko originally. He entered Unitarianism, Mormonism and Transcendentalist communities and many more to find the truth, to seek God. But later on, you know what? He entered the Roman Catholic Church. Dibalik siya. Isud siya sa Katoliko. O dinis Katoliko, nagtukod sa grupo kung regisyon aron na ang mga Katoliko magpabilis pagkakatoliko, at the same time aron ang mga dili Katoliko mapasakop o musod sa Katoliko. Mao ni ang iyang gitukod Paulus Fathers. Ang iyang legacy nagibilin dinis kalibutan mao ang iyang gugmas kamaturan, ang iyang pagpangita sa unsay tinuod. Kita sa atong aluadlaw nga pagpuyo, are we seeking the truth? In fact, according to his statements, one may be right and by contradiction and condemnation open the way to the success of the truth. Na tingali ang line side sakto, ang uban sakto, pero matumpan ni Isaac Hicker, kining mga conflicting ideas are acceptable aron mulutaw ang kamatuoran, like dia sa korte. If there is a trial activity, even in the trial court, dunay proposition, dunay opposition, aron ang judge makakita sa unsay sakto tinuod. Sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo, nindot kung kining attitude ni Isaac Hicker mao ang atong attitude na mao ang pagpangita sa unsay tinuod. And all of you who are watching right now and listening me wherever you are, you have the same attitude with Isaac Hicker. If you will ask me why, if you ask me why I'm telling that to you, kininyong pagpunay pamati sa pagtulunas Ginoo. This is a concrete manifestation sa inyong desire na gusto mo makakatun sa mapagtulunan sa Ginoo na mao ang kamatuoran. Keep up what you have done. Monigibuhat ni Isaac Hicker sa iyang kapanahonan. In my experience is of course I'm having my deepening in our different studies and reading different books. You know what? 80% of my day, can you hear me?
80% sa akong adlaw oras ako nang gigahin sa pantuon, pagpamalandong o pagbasa sa nagkadiyang mga referensya kay sige kong pangita sa kamatuoran. And hopefully muna inyong himuon sa inyong kinabuhi magsige magpangita sa Ginoo nga mao ang kamatuoran. Isaac Kicker, if ever you are in heaven, as we remember you today, tabangi mi na makabatunig tinguha sa manimo na igugmaon namo ang unsay matuod o pangitaon namo ang kamatuuran na mao si Kristo na miklaim sa John 14:6 nga matod niya siya ang talan, kamatuuran o kinabuhi. Isa kikir, yapigam po mga mga sakit, na mga problema, na mga pagsulay. Labi na yapigam po ang nagtanaw gabina o karuntakda for more enlightenment and wisdom. In Jesus' name, Amen. Magsuon, if you want to interact with me, ako mong di-encourage to text me 0930-681-3820 o sa 0928-414-940 atong landline 531-8061 atong globe number 0927-955-1247. Money ang mga open lines nato for your questions, prayer requests, interactions sa inyong nagkadiyang mga concerns o kalibog sa kinabuhi. Because of course, I receive many prayer requests every day nga gipaagi sa mga texts, messages gikan sa atong nagkadiyang mga kaigsuonan, not only here in Bohol but in somewhere in other provinces, because they are also following our different episodes via satellite, via CCTN Cebu. O ang rason nga nung ni ako karon aron mangatag ninyo og pinaskuhan. Mangutana og unsay pinaskuhan nga akong ihatag ninyo, ang mga pagtulon-as Ginoo nga akong ipaambit ninyo niining takna. Mona, please tell your friends, relatives to open their TV or radio right now. Kung nagpatingog mo, please volume ninyo aron nga makadungog ang uban. Take note, in every instruction sa mga alagad sa Ginoo, there is a corresponding reward, blessing, miracle that will happen to your lives if you will follow and obey. Right? Mauna'y angay nato nga bantayan, that is written sa unang hari 17 verses 8 upward nga si Elias mimando sa babae to shear and give her food to him. Then gisulod sa babae ang milagro panalangin miabot sa maong babae. Ug mauni ang akong gituan nga sa matag panahon nga muhatag tag mga pasidaan, instructions sa matag usa kadinyo na may corresponding na panalangin, like what happened to Naaman sa Dosari Kapitulo 5 1 upward, na diin giingnan siya sa usa ka propita na muumol sa tubig o unsay tabo, naayo siya. Silang giingnan siyang Prophet Eliseo to immerse in the water of Jordan, blessings, healing came to Naaman. Maunang, I believe nga kung inyong pakusgan ang inyong mga radyo, mag-text mo aron mamati ang uban, pakusgan ninyo ang inyong mga TV set, ang panalangin o milagro nagpadulong diha kadinyo. Just believe it. This is true. Right? Happy birthday to all birthday celebrants.
Then nawain na kong timbaya among kauban diri nga nag-birthday mag-uay pa lang si Mr. Bernie Condor, ang atong official voiceover ug anchor diri. Og sa tanang nagsaulog og anniversaries mga kaslunon, ha? Padayon mo pagpakasal niya mga tali anak ay mo kag-uol. Ako mong yapig ampo matagkarug unya ng mga anak mo nga safety ugway kabilinggag kakulian. Kamong na yung mga problema ayaw mo kag-uol, giyapin mo na kong ampo na makasugakod mo sa inyo mga problema o mga pagsulay. For these things, I am encouraging all of you, let's pray. Together, let's pray. It's one of us. Aron nga ang panalangin yung grasya maabot sa atong tastagsa kakinabuhi. Take note, God loves you so much. And this is the reason why He allows you to have breath right now. Why He allows you to exist today. Kay mahal mo niya. Pinangga mo niya. Believe it. Muna'y inundumi for that ang blessings, milagro, panalangin na inyong gikinanglan, ihatag na niya nimo kay iya mang kanghining hukma. Now, in our gospel, this is all about the situation between Joseph and Mary. Nga kini si Joseph mi-propose og kaminyoon ngadto kang Maria. Sa kultura sa mga Udiyo, ako maningitanaw sa Centrum Biblical Commentary, page 6. Nga mato diya, in the Gospel of Matthew, ang ginikanan ni Joseph o ginikanan sa malangabirin na si Joaquin Santa Ana, mauni ang nagsabot sa atong termino buya. Mauni ang kaminyoon sa mga Udiyo, sabot-sabutan sa ginikanan. Mangilabot o muapil ang ginikanan sa kaminyuos ng anak kaniadto. Pero in our modern times, dili na na-acceptable na ang ginikanan mang apil-apil sa kaminyuos ilang anak. Kung mahimo lang, ang ilang mahimo, tambag lang na mauni dapat o di ni sakto o di siya mo'y dapat. Pero ang desisyon alang sa kaminyoon, dili dapat gikas ginikanan, kung dili gikan sa anak, kay sila man mauy mag-ipon. Kaniadto ang magsabot ang mga ginikanan. Karon sa atong modernong kapanahonan, ang magsabot ang magminyo, ang magpakasal. Now, sa diya nga duna na ay proposal sa pagminyo ni Joseph ngadtos malngabirin, nakabantay si Jose nga ang iyang asawa mimabdus, and bear in your minds that the message of Gabriel was only to Mary in Luke chapter 1:28 upward, when Gabriel told Mary, Maria, bulahan ka sa tanang babae, puno ka sa grasya, magmagdus ka. And probably, ingon ang mga biblical scholars, wala dayon ka paibalo ang mga birhen kang usi about sa iyang pagmagdus na lalang sa Diyos o dili lalang gikan ug tao. Kabalo mo na'y mga opinion ang mga biblical scholars. Why Joseph planned and decided to keep away from Mary? Ngano? He misunderstood Mary ng mga birhen na ay laing lalaki.
nga dunay infidelity ang iyang gibuhat, dunay betrayal nga iyang gihimo towards Joseph nga iyang pamanunon. Sa ato pa ang utok ni Jose gisudlan og di maayong pangunauna, gisudlan og di maayong paminsar, gisudlan og duda, doubts og daghang pasangil sa iyang alimpatakan nga nagtuyok sunod sa iyang unauna og mao na kadisturbo sa iyang kaugalingon. Kabalo mo, the experience of Joseph is the same to our individual experience many times of our lives. Nga kining atong utok sudlan og di maayo sa makadaghang higayon. Sudlan og pangabugo, sudlan og pagduda, sudlan og pagbutang-butang, sudlan og mga kasina. Bisag unsa lay musulod ni ining atong utok, bisag unsa lay mo disturbo sa atong alimpatakan, right? In fact, si Kristo mismo nagapamulong ni ini sa Mark chapter 7 verse 20 o ipadayon siya sa pag-ingon, ang makaugaw sa tao maukad tumula kaniya, kay gikan sa kasing-kasing ang tao makaunauna o dautan, makaimog sa lawayong pakilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaw ay kasina, pagpangtaots uban, pagkamapaytason o kabuang. Kining tanagikan sa sulod sa tao o maoy makahugaw kaniya. Mark 7:20-22, ang di daay musulod, dili ang musulod na makaugaw sa tao, kundi ang mugawas, gikas kasing-kasing, gikan sa utok sa tao. Ang utok ni San Jose, believe me, in our gospel, gisudlan og di maayong espiritu, why tuyod kaiyang gidudahan ang mga birhen na naay laing laki maunang ni burot ni mabdos? Nang naibawang posisi nga mabdos ang mga birhen, tungod kay naa man na external signs ning mabdos. Although di ko babae, pero naman ko'y asawa. Pag mabdos ang babae, magdigwa, ah, maglipong-lipong. Oh, normal man na. External signs man na. Mangala, bisagunsa. Ang bana, pasakog, tungang gabiis. Butong kay mukaon, o naanay butong, di mukaon. Makalibog ni mabdos. Di ba mga mabdos? Oh. Usay aliwaros. Mao ni kinaiyag mabdos, pero natural lang daw na kay diktar sa bata sa ilang taguangkan. Ako bitaw, nahadlo ko ba? Palitan babae. Mangala, uglaing laki. Unya matugila, kundi kunutughan ang babaeng mabdos. Malaglag. Una-una, nakuun sa kadesisyon sa bana, no? Kumingon ang asawa, kung gusto kang di malaglag atong anak, nang hala ko aning lakiha. Kadelikadong pangalaa. Ah, pero, I don't think so. Kung na ay pangala, ingana, nga itabo sa mga mabdos. Mahog na itinood. Anyway, I'm just kidding. Pero, you know what? Sa kaso ni St. Joseph, kabalo mo, gisudlan yung di maayong pangunauna ang iyang utok. Kita, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, kapila na sudli o di maayo ang atong mga utok. Naibanadaghan, sigirag pangabugho sa iyang asawa, sigirag butang-butang o di maayong istorya. Ngano, kaway salig, ngano nagpakasalman, kabanaha ka kung wakay salig sa imong asawa. This ang daan. Napoy mga asawa, nabisagun sa remusod sa utok sa ilang mga una-una, kaya ang ilang mga bana, ilang butang-butangan sa ilang una-una sa makadaghang higayon.
Muna ng daghan kahit ang mga ministry members, most especially mga women mo sumbong sa kuwa, Brother Itzel, please tabangi ko. Kaya kung bana gapabadlong akong pirming pangutana, kita ka, wala, duda lang, ingko, huna-huna, rani mo na. Kaya sometimes, bisag wa gabuhat ng tawag dautan, apan kining atong utok, pirti ka advance, maunang imong hukman ang tao, bisag wa ka kakita. Mani yung sa Matthew chapter 7:1-3, ayaw hukom, labi nagdi ka huwis. Ingon si Kristo, ayaw paghukom. Labi nagdi ka saksi, wa ka kita. Kaya atong utok, pirming advance, o kinag advance positively, ang atong utok, pirming advance negatively, advance ni in negative things, instead advance ni in positive things. Ingani kahugaw ang utok nato. Nagali mga amahan nga mga bugo ngadtos ilang anak. Kay nagunauna sila ng ilang anak ug asawa or inahan sa ilang anak na relasyon. Pagkangilad na ning utoka, no? Na mga utok sa mga bana nga way salig bisag parintig ig agaw. Hugaw ang utok, hugaw ang unauna. Na magdikanan nga pirting ugawa ang nauna sa ilang anak, way salig sa ilang anak. Mula kayo na ilang anak, pila ka minutos, pila ka oras, daghan ang istorya inig uli, pakapinan pagsakit ng mga pulong. Nganong swito, alangan, mga may buhats, ginikanan, tingali sa diyang bata po sila, o mga batanon, o dagag ulitaw. Maunang makarilit. Di ba? Abdi kayo ng ginikanan, makapinpuin sa ilang anak, na mauni ilang gibuhat, kitingali, maupoy binuhatan, sa diyang sila po'y niagis ilang kapanahunan. Right? Na yung mga anak nga daotag utok towards their parents. Una-una nga tingali kining kwartang gikauna mo, naninda makagsyabo si papa o si mama. Tingali kining kwarta nga among gigamit, gikanis daotang paagi, or else gikanis iyang uyaba, iyang karelasyon, yoko kaniya, maunang naasli na gamit, or else daga mga anak, una-una nga kining assets, kaptangan sa ilang ginikanan, inilog ni. Daganato, daotan og utok. Not only within sa atong dastagsa kapanimalay, na yung mga tao nga daotag utok towards other people around them. Why I know this? Because I experienced this many times. Na pirmi si Brother Itzel, giakusahan, gibutang-butangan, gibot-buhatag istorya, kay daotan ang ilang pananaw sa akoa. Yung mga tana mo ikaw, Brother Itzel, ikaw na bapukag daotan. O una-una, towards other people, ang tubag, labihan. Mga tana mo kapila, makadagang igayon. And this is what I am trying to erase in my mind. Nga no, kay di maayo, na daotan ka una-una sa uban. Kay di ka Ginoo, ang Diyos lamang, Hebrew 4:13, mo'y nakakita sa tanang butang, sa tanang tao, nakabasa, Jeremiah 17:9-10, nakabasa sa kasing-kasing sa matag-usa. Therefore, human being has no right. You have no right to judge anyone. Nga no, you cannot read the hearts of the people around you, whoever you are. You know what? Si Jose, yung gihukman si Maria sa iyang utok, na ni Mabdus tingalig na ilain. Kaning utok ni San Jose is the same sa dagang utok sa atong katilingban. Nga diin daotan ilang pananaw sa mga birhen. Unsa may gibuhat sa maigso natong dili katoliko, with respect, although they are also my friends. Pirmi lang butang-butangan ang mga birhen. Gamagamaag istorya, bugal-bugalan, pagita ang teksto o versikulos Biblia aron ilampurnas ang mga birhen, ilag yung init ang mga birhen. Anyway, that is the fulfillment of the prophecy of God in Genesis 3:15 na ikaw bitin o babae kontra until the end of this earth. Maudi ay ng mga birhen pirming tirahan. Nga no? Tungod kay silang utok puno ng mikrobyo, ha? Ilang una-una, daghan o virus ba, bakterya ba, misod, towards Mary. Maunang bisag-unsa nilang iawit, batoks mga birhin, ngaunta mga birhin, wa may salaod nga nahimo towards them.
pagkaluis mga birhen sa itong ibangilyo ngano ginudahang sa lusi na nailain. Ikaw ba na kapilana ka na gunauna ni ana? Mura po kang lusi sa makadangin gayon, imong asawa, kapilani mo butang-butangi na nailain. Ayaw limod, nakambana ingana. Kung nataong pa mga asawa, laparoon, isog rin po ni mga bana, basta badji. Ambot lang kang isog ba ni matawhana, namong mga lalaki. Kanabit ang uban, mga isog kayos palibo. Birahan daw ko nila, istorya diri, istorya dito, mangugat pa. Pero magkita may ng matawhana, ito'y, huwag ko kay Bog ngano. Isog ragwa, pero mangikita mi, adilis na mangisog, kalma kayo. Usay inganing bana. Ilang mga asawa, sikasingkahan, buibuyon pa, dagdaugon pa, birahan pa, butang-butangan pag-istorya, samad-samaran pa ang kasing-kasing. Kinsay asawa ganahan magdugay sa kamot ni mong bana, kuningana ang imong batasan. Tama, na mga banang daotag-utok, daotag-una-una, kusog mo duda, tingalig mo'y binuhatan, kay makarilit man, madlok bawsan, maunay tinuon. Right? Nya, napi mga asawa, daw tagunaunas lang ba na? Oh, kanisus, uso ni. Kinatong utok, hugaos, makadagang igayon. Manang today, we are reminded by the life of Joseph. Karoon pa ko, nakapamalandong, ngano ang simbahan katoliko never declared Joseph as a perfect person on earth. Ngano ang mga birhen lang ang gideklarar sa itong simbahan base sa balaang kasulatan na perfect. Way sala, way buling. Kay mato sa Wisdom 1:4, ang kaalam di mo puyo sa taong na isala. 1 Corinthians 1:24, si Kristo maong kaalam, none. Kay may puyo man siyang Maria. Therefore, I conclude, walay sala ang mga birhen kay gipuy ang Kristo. 9 months, Wisdom 7:1-2, 9 months, si Kristo sa tiyan sa mahal nga birhen. Maudi ay ngang simbahan wala gidin taon muhimog konklusyon nga si San Jose perfect unya gipa saka lawas og kalag. Honestly, are you listening with me? Honestly, dugar akong pangutana kung ngano si San Jose protector ama-ama mang Kristo, wala man pasak ang Kristo lawas ug kalag sama sa mga birhen nga matod sa Psalm 132 verse 8 sa ating Bulgata, lawas ug kalag ang arkag sudanan, ang sulod ug arka mikayab di same sa langit, si Kristo mikayab ang arka yang gisudlan, si Maria mikayab ang ako rang gikapangutan-an, ako yung pirming gipamalandungan. Nganong there's no teaching in our Roman Catholic Church na si Jose bana man ang Maria legally, amahan man ang Kristo legally, although not by blood kundi sa balaod lang, nanawa man pasak ang naiya man ang amahan, nagprotect man ang Kristo, nitabang man ang Kristo ang tubag tungod ni ining ebanghelyo. Ha, nano ang utok ni Jose? Dautan, di maayo. Ako ni opinion, dili. Ingon ang daghang mga biblical scholars. Ako ramong gisiran. Ako ramong gitabangan o pagsabutan eh. Ngunit akong Christmas gift ninyo, ah, karong adlawa, na si OCDI wapasak alawas o kalagkay sa buhi pa ni naman nini sa laod ng gimo ang iyang pagtanaos mga birhen na di maayo, nakahimog dautan, nangitaglain. Ingala rabata sa makadagang ngigayon, batok sa mga tao sud sa atong panimalay or else sa mga tao diha sa atong palibot, kusog kaayo muna-una og dautan. Manang we have different conclusions, we have different judgments. Na kuno kay nay naghimo atong iraspa ang tanan,
paitan opisyali sa gobyerno na ang maginitarong, pero kung kita'y mutanaw, muragwa na itarong bisag usa ka buok. Because we are always making sweeping statements, we are judging all of them, and that is bad. Right? Imana ba yata? Kung mutanaw ta, ay uban, di man ikalimod nga daghang nagpabadlong mga alagad simbahan, ang atong tanaw pusta ng alagad, badlungon sayo. Ayaw hukum, ayaw iras pa. Kung magkakita kag mga pulis nga gapabadlong, atong nauna, tanang pulis pariha. Ngano, kaya naman po mga pulis nga nagpabadlong, pero di po tanan. Nagli pulis apig pamaligya og illegal drugs, ah, tinuod ba na? Tinuod mo lang, pero daga nato, magkakita kag pulis, itong nauna, pulis po na sila dautan. Tungod kay we judge all of them equally, absolutely, and that is wrong. Mao lang today we are advised na huwag mahimo, di ta mahimo og paghukom sa atong isikatao, di ta magbutang-butang sa itong nauna towards this person, di ta maghimo og analisis itong utok kung wakpa ta kay bao o wakta masayod sa unsa tinuod, di tamuhi mo o saktong konklusyon. Kabalo ko dagangid kaayong makarlit ni ini, ngano, tungod kay ato mani, nga na-experience, magkakita tag negosyante, nga nang limbong, at una-una, tanang naninda, tanang negosyante, limbungan. Ano mo, anak, tinatinuod. Kami, nagigusyo man sad me, with my wife, mas ubos mo nga namang presyo kaysa uban. Siya rog limbong bagina. Mao nang nakakonclude ko ba? Makasabot ko sa kinabuhis mga businessmen o businesswomen na sa makadagang gayon sila giukman, mao nang ako mismo makajustify na di na tinuod. Kunauna ragina nato, matanang naninda, nagigusyo, limbungan, di na tinuod. Nganong nakasabot ko kay ako mi-engage o negosyo. Ang konsept nako ayaw mo hukom kang bisan kinsang tao sa atong katilingban. Ayaw mo paguna-una o dautan, bato kanila. Kaya ginuura ba during the judgment day is particular sa unsay nas imong sulod, sa unsay nas imong utok. Dili ang imong figura may hukmas Ginoo, kundili ang kahimtang, the disposition of your inner, the disposition of your minds, the disposition of your hearts, diha ang ginumanukad sa iyong paghukom sa imong kinabuhi, sa imong pagkatao. Now, why the gospel says na tarong ni Susi? Nabay tarong makibuwag? Ako di po nang gipamalandungan, gitubag ang St. Jerome Biblical Commentary, page 66. Tarong si Jose, kayang iyang pakigbuwag, hilom, silently, in silent way, di siya maghimo og public na signing sa ilang kasabutan nga magminyo, in order that the people can know na sila buwag na, ang gibuwat ni Joseph. Kabalo mo, quiet siya nga mo palayos man nga birhin. Muna ang ebanghelyo miingon nga tarong kay wa man niya pakauwawi ang mga birhin, wa man niya himuan na publicly. Muna tarong ka kung di ka magpakauwaw sa uban dias publiko, di mo pakauwawan ba in public, di mo isangyaw ibutyag dias public ang bidya, ang huwi, ang ilad niya gibuwat sa tao. Tungod kang utok ni Joseph puno magkaugawan. That's why dakong probability ang iyang ba-baksad o mutingog, puno sad o hugaw kay unsay naas sa sulod, maumanang naas gawas, Paul 2:17-19. Right? Unsas ba-ba, maumanang ang naas ilawong. Dautang magpananaw si Jose kang Maria, maunang nilom lang siya, plano niya makigbuwag, magpalayo, kaysa manabi siya sa publiko na kinis Birin Maria.
nagmabdus og lain. Di sa gusto nga ang malnabirin, mapaulawan, gikan sang baba, yang ipaabot ng panahon, mao musulti ng malnabirin, sadaan sa pagmabdus sa laing laki, nga dili kausi. You got me? Mao ni ang konsepto, mao nang ingon ang ibang inyo, tarong si usi. Ngano, kay wa niya pakawis Maria in public, ni plano siya nga mo iklas, musibak, silently. Wa niya ipanabis mga birin. Kay kita, di kalimbod, na yung mga bana, ilang asawa, na apan, ipanabis barkada. Na yung mga asawa, ilang bana, na apan, ipanabi kang bisan kinsa. Na yung mga ginikanan, ang apas lang anak, ibutyag, ibandilyos, ilang baryo. Na yung mga anak, ang apans lang ginikanan, ipanabi ngadto sa mga kaila. Mauna ang mga way apil, ugwa kaila nato, kailag pugos. Ngano, tungod kay atong ipanabi, ang di maayong ni tabo, sayop na. Di maayo na, nilag na, kung imong ipanabi ang apan sa uban. Ako bitaw na may problema ang akong pamilya, ang akong maigsuon, pero never, naugkin sa ako ikahistorya, ako una silang ipanabi. Madaot ang among credibility, among banay, sa klusas, sa Alicia, kung ako nangimuon. Maunang the best thing that I can do is to keep quiet, not to give any comment sa unsay di maayo sa among banay, aron hilom. Kung imang utana, ato bagog unsay tinuod, pero never na manabi ko kamisan kinsa sa di maayong nitabo sa among pamilya, may baon na nun mo, may baon ng silinga na mo, may baon na ng luwakaila na mo, na ingana day ang apan sa among banay. Pero kabalo mo, daganingan eh. Ang apan sa Sud's Balay, supposedly exclusive, conclusive, only for you within sa family. May nasayod din eh. Apan nga lumang yod, nga ato magandang ipanabi, ipang subay sa ubang mga silingan, ubang mga tao, maunang sila makasaog apil na nakadungog sa isyo ni mo, sa di maayaw ni mo, sila manabi, ikaw gihimong sumsuman sa ilang istorya, kay nagsaba, mapugka. Munang today, sa ngalan na di makasa imong silingan, og naiapan ang inyong pamuyo, ayaw mong saba, ayaw mo pang tabi-tabi. Lahi mo nang ibots uban, they are coming to me and telling their problems, their different disappointments in life. Lahi mo na, ngano, kabisag putlan kong liog, di mong ikong magsaba. Ngano, that's our private dialogue and conversation towards this person. As I handle our ministry, di ko magsaba. Bisan pare, kumpisali na. Bisan pag-unsa kangil at imong sala, di ko na magsaba. Bisan pag-torturo na, kaya na seal of confession. O mao ni akong gituan, na anha ko ipanalanginas Ginoo sa diya ang mga tao na i-share sa kuwa, na problema sa ilang pamuyo, problema sa ilang pamilya, di ko na ko ipanabi sa uban. Pero kabalo mo, dalang pamilya, ang ilang mga baho, ang ilang mga bidya na naa sa sulod, ipang expose, ilang ipanabi, ilang pang iparadyo mahimo, ilang pang ipatilibais. What happened? Nga nanging anak ta? Nga nungwa ta magunauna nga ikaw may mawawa ni anak? Nga nungwa ka magunauna nga imong silingan makasa tungod di mo? Kay ikaw sumsuman sa istorya sa mga tao. Munang sa ngalan nga di makasa ang imong silingan today, probably this is the first time I am advising you, please keep quiet. Please hold your mouths. Please keep silent. Please do not tell other people about your family status. Ayaw. Maunay nakapatarong ni Jose, ingon si Matthew, kay wa niya ipanabi ang mga birhen na magdus o gaing laki. Maunang ingon ang ibangilyo, si Jose tarong. Mauna kung gusto kang tawag tarong, ayaw ipanabi ng bidya sa inyong Sud's pamilya o panimalay. Ayaw ginaipanabi, arira na ako. Ayaw niya ipanabi kang bisan kinsa. Kay ayaw saba ha, naku i-share ni mo.
Imong putong nakadungog, lagi dili ko magsaba. Sus paglakaw nimo, imong labas niya di kuno ka magsaba, mao ni iyang giingon. Hurot tanang tao na ibaw sa unsay apan sud sa inyong pamilya og bangay. Tarong baka kay di ka manabi sa unsay baho sud sa inyong pamilya. Vesecretive impossible. Wa na magpasabot nga itulirit nimo nang buhat nga di maayo. No, baitan imong bana naghimog krimen. Oh, okay ra nasawa isumbong imo na maundang. Na preso na matagam. Okay na, pero kanang atong mga human weaknesses ba, namo kita mga apan ba, sus tong pamilya, atong mga batasan, ah? Ang atong mga bidya na mga gipang himus kinabuhi, ayaw na ipanugilon kang bisan kinsa. Ngano man kay madaot ng imong miyembro sa pamilya, si Jose, wag niya imuha na ngayong ipakawang mga birin, wag niya nag proklamar sa katilingban, muna si Sanusi, doon ay dagnay, doon ay identity, adjective to his life na quiet hilumon sa iyang kinabuhi. Dili siya tagawtawan, di siya mura ni brother in cell. Hilom na siya, ano man? Kaya huwag niya pakawawi ang dungog sa mga bilin sa publiko. Ikaw, kapila na ka, nagsing tagawtaw sa katilingban, imong ipakawawan ang imong silingan. Be, ayaw limod. Social gospel niya akong ibuat, madag-adlaw. Speaking of social gospel, I am tackling, I am talking the reality in our society. Mauna yung social gospel. Huwag mo ko mag-isgot nila yung mga buhat-buhat ng mga sugilanon na di mo kasabot o makarelate. Ang ako, ga-isgot kong tinuod. Pangutaan na ramaning ako, aba, kapila na mo, nagtagawtaw da sa inyong mga kuyog, tindahan, negosyo, silingan, inyong dapit, nga gipuy-an karon. Sa kapila na mo, nanabi sa mga tao about sa imong kapikas, about sa imong anak, about sa imong ginikanan, about sa kuyog sa imong balay. Kapila na ka nanabi, kanang negatiba, okay mo manabi kag positive. Tanungog sa ko, nga na yung mga membros pamilya, pag musulti, purus good positive ang madungog ni mo, gikas ng baba sa tao nga sud sa ilang pamilya, mao na nindot, I love me on. Anyway, that's right. Mao na dapat. Kapila ko kadungog sa sud sa pamilya, nga mugawa sa baba, purus palaot sa membro sud sa pamilya, o di ba sa ubang tao, des palibot. Right? Kapila nimo gidaot ang uban in public. Pangutan na ramang ako. Or kapila na kang gidaot sa uban in public. Kapila na kang ibutang-butangan sa uban in public. This is my message. Balag daoton ka in public. Basta di ka manaot sa uban in public. That's okay. Sa akong kasinatian, kapila ko gipakawawan in public. Pero ang importante ako, wa ko gipakawawan in public. Si Joseph in our gospel, wa gid siya mulakaw aron magsurusuroy aron iyang ipanabi na si Maria akong pangasawon mabdaos ha kamo mga Pariseo adtuas si Maria at si Lot na wa gid ay mo na sus pagkabutan yang tao tanaw nang Jose aw wa may sekretong makungko mo may aso makungko Mark chapter 4 ang sekreto madayagman mo na nang Jose Sikusikwito ni Maria, bahala siya. Naunang usiba. Presumption doon eh. Kaya di man kita yusi. Di lang ko magsaba, musibat lang ko. Sakit kayo yung kasing-kasing. Kaya sige sumbungan, iyarang una-una. Yung kasing-kasing na, yung kagalingon, yung istorya. Muna yung makalisog pangisip usay, baka na may istorya, rabi takas imong kagalingon. Muna kung na may problema, do not talk to anyone. Talk to me or else sa mga pare or else sa mga pastor sa laing pagto. Kaya kibawag ikong di, ginas naman nabi. Pero tabi-tabi mo bisig kinsa delikado inyong gilo ang utok ana mao ra pani manabi daot nung ka madaot nang imong gi tabi tama si Joseph gi istorya to sa kagalingon si Batko ha wala ko kagwanta ni laina oi ha laina pud ani na mabdos man ako pangasaunon buutam nignaw buutam nignaw ang mga birin wa gi sa musulting lang tao yung kagalingon. Kabalo mo, wasa kitong makumkum. Mauni prinsip yung Joseph. Maunang
Let the time tells the truth. Ayaw akuha ang panahon. Kita usay mag-una man ta. Gadibaktas abtikta manabi. Abtikta muhatag informasyon uban bisag wa pata kay bawo. Huwata. Mabuto bitang tinuod. Ah. Kana magsitag pahiskot, ah, uyab na sila. Oh, kabit na sila. Ayaw na mag-chisme na, kasaha lang mo na, wa mo sure. Huwag na, muburo pita na. Mabuking daw na, masakpan pita na. Oh, anak pa mayog, sakto lagi ko. Da. Wa ka kasaha. Kaya wag magkamanabi, wag magkamaguna. Kita, wag paglinaitabo. Gauna na itong istorya. Paspas kayo. Si Jose, wag niya daotang mga birin. Mo nang ako, hangyo lang kos mga di katuliko. Ay, daotan yung mga birin. Wag yung daotang Jose. Nagispasakitan siya sa mga birin sa una-una na pa ng usi. Kaya ang bilaging usi nga si Biri Maria nang itaglain. Asa mo nang una-una, ano? Tinood ni. Yes. Kinsa man naghimo aning opinions, di niya ako, mga biblical scholars, ilan ang una-una, ako rin ang gi-adapt. Tuo ko na, uyon ko na. Maunay, angin itong hinumduman, ah, gipasakitan, ang kasing-kasing psychological pain ang gibati ni Joseph for misunderstanding ngayang na huna-hunaan, ah, na misunderstood niya si Mary nga abing magdo sa laib, liman po ka na, nga lumakit ko na, kasuway lagi ko sa akong pagkabatanon, nga na ako'y girlfriend, o niya, tataod ni, niya buhutan ko ta. Di ka tulabtan ng atong uyab. Kamu mga batano, ayaw panilabot sa mga uyab. Unya nagkaslo na mo. Una-una po mo no. Ayaw mo, ana. Panundog mong brother in silba. Pero kay ba mo, this is true. Okay mo, gatanaw mo, naminang pa yan eh. Kinaramas atong mga silingang mga kalungsuran. Kabalo mo, kalit nagbabdos. Kung siya kong gibati, nainsulto ko. Ha? Nauna ko, mas guwapo po mga ating laki, ha? Anong gingani mo ko? Oo. No. Sabi daw, garbo niyo magawas ba? Sakitan ko ha. Pero what I did, I keep away from this woman, from her family. Nga, na-realize na ko, na dili ito maoy babae na para kanako. Ang akong asawa karon mo'y gitadhana na sa Ginoo. Umangutana mo ngano, kung babae pa lang, na mga batanon mo ako ni mong asawa, gibuwagan ako sa makadagang higayon. Nga no, di masabtan ang kinabuhi ni Brother Insel tungod sa dagang kontrobersiya o dili normal nga dagan sa atong kinabuhi. Pero nahimo ning abnormal ang akong kinabuhi sometimes tungod ni sa akong tinguha na alagaran mo, people of God, o karumahimaya na ako ang Ginoo. Ako na ning kamot ko na akong kinabuhing abnormal sa makadagang higayon, mahimong normal. Kaya ba mo unsay akong kumpas to make myself normal ang akong anak. Kaya ba ko, if I will care my daughter Tia, if I have time to my daughter, normal ko na tao sa mas uban di as palibot. Ang akong anak na himo na kong kumpas in my day to the life uban sa kong asawa uban sa kong pamilya. Kabalo mo, gisakitan ko, nainsulto ko. Imbis na ako'y pagbati itong babayhay na gamay, nawag itaon. Oo. Nairis, ano, nipuli ang kangyut-ngyut sa akong kasing-kasing. Muna gibati ni Joseph. Imbis gugma yung gibati sa mga birin, tungod ka nakakita siya nga, sa magdos mo niya akong pangasawa. Laina ni, oy. Laina ni. Sa itabo, sakitan siya. Pero wagin taon ka ako si Jose na iyang panimas lang mga birin pinaagi sa pagsumbong sa otoridad kay panisabol by death na ba ning kaso sa pagpangluib. Ha? Delikado ning gibuhat sa mga birin kung tinood, pero di man tinood. Kung nauna raman itong Jose, ilusyon na ba itong Jose? Wa siya mo at tumusumbong sa iyang uganganon. Aron magpahabag istorya towards Mary. Hello, mga siya, nga nauna-una, sakita na eh. Pagka ngut-ngutan niya kong gibati, yung kagulingon ba? Yung istorya ba? Kasuha na mong istorya sa yung kagulingon.
Oh, ayaw maglimod, kaya mo namin mo. Ah, pakicute ka. Guwapo man ko, no? Guwapa man ko. Kasuway na kaana. Pero na po yung ba mag-istorya siya ng usang, ngisi siya ng usa, delikado na. Mabalibantaya na to. O mag-istorya ka sa mga guling, kanang ikaw naging usa, kanang nakaskwarto, nagtago ka, kanang dispublic kay delikado, maaan ka na. Ah, na naanan tayo diferensya na. Sa ano pa, logically speaking, gisakitan si Jose sa iyang nakita o nadiskubre na pagmagdus sa mga birhin. Ikaw, kunoy, sanusi, o di ba kasakitan? Kasuway, likuane, kasuway mo? O betrayal? Kasuway na mo giruiban? Saus! Ha? Mutana mo, ikaw, ber, kasuway po kagiruib? Oh, kasuway po. Sa atong kabatanon, muna ang buhay ay wither-wither lang. Anyway, I'm just making you happy today. Kay Pasko, good. Diba? So, tanawa, wagin mo baos ni Susing Maria, wag niyong pakawas Maria, ang ako rin katingadaan ba? Nanang uban, wak mani pasakitis mga birhin. Di man po ni sila sa San Jose. Anong initan mo din ng mga birhin? Wak mas lang pasakiti. Ilang mga dauton, ilang birahan. Diba? Wak mga birahin sa San Jose, yung pasakitan siya. Kamu pa ka? Would you respect ninyo? O, sila pa ka? Kinsan eh, may mga dili igsuon na to sa pagtuo. Di po tanan. Kaya na may di manaot sa mga birhin. Ha? Na may mga pastos, mga amigo na to. Taghan. Diba? Muna angay na itong inumduman. Sino pa nakasinati si Joseph o betrayal? Kasuway nakagiluiban. Sakit, labihan. Ako, kadaghan akong giluiban. Dili sa kong asawa kay sobra as kabuutan. Sa mga tao nga akong gikimamat. Sa mga tao nga akong kaila. Sa mga tao nga akong naimong mga igala. Di puntanan na ipipila. Sakit. Muna ibating sa Jose. Kaya akong experience. Tinood man na doon ay betrayal. Pero kanang si Ilusius naman. Una-una, raman to niya. Delikado gining tao basta gaw nga siyang una-una, no? Listen. Do not make any emotion if you are depressed. Do not make emotion. Do not make decision if you are happy. In short sentence, that make any decision if you are in emotion. Again, ayawin mo decision kung depressed ka. Ayawin mo decision kung sobraan po kagkahapi. In other words, ayaw o himo decision kung naakas pagbati. Either of that so, depression or happiness. Kay mamiligro ang imong decision. Palpak na, basta mo decision kang naakas emotion. Si Joseph may akong i-introduce ninyo nga angay na tong panaminan. Ang iya, plano pa lang. Meaning, naapas iyang una-una, there's no such move nga gihimo ni Joseph sa iyang plano. Una-una pa lang ito niya. Iya pa lang itong mga analysis, iya pa itong mga gumunhap, ha? Mga perception sa iyang kinabuhi. Plano pa lang. Mana in any decision nga imong himuon, please, I beg you, I am appealing to you today. Planuha sa anaha. Ayaw pa doon sa dalos. Ayaw himo og abrupt decision. Palpak yung kaana. Sobraan ka gapo, decision ka, palpak ka. Sobraan po kag kay ubos, depression, palpak ka. Mata na asawa mo, layas o galit, layas mo ka, di ubos ko sumbana. Pagka aup sa ubos, pagka uwa sa kasuko, muli. Magbitbit na pagbaag, muli-uli ko, kaya na ko sa puta. Umura. Tinood, labi ang tinura. Mauna, si Joseph, angay itong imuon sa example sa iyang kaso. Nga no, waman sa muhimong desisyon dayon. Nga, ma'am, si Batko, kala magpinutong ba? Di siya putong. Plano pa lang itong iya. Suskay, ang Ginoo nakabasa mas yung utok. Mauna gitawag og save by the bill, boxing bitaw, himat yon, di na kaginawa, banting, sus na luwas. Patay ang datog na suntukan pa to, save by the bill. Mauna tabo ni Joseph, tungod kay napas iyang plano, wa siya pa dalos, wa siya muhimo og abrupt na desisyon, or any abrupt move. He was saved by the bill. How? In what way? When God told Gabriel, inna na susi.
nga ang iyang una-una iyara na ing nanasusing sayop ng iyang plano, sayop ng iyang pananaw mga birin, ing nanasusi suswa pas Gabriel impasusi sibat unta siya nya buwagan sang Maria hilak yung sabot suski buwagan ang kuda di malitinood tong ako nauna naghanitabu iani naibana parasdalos obisisyon ning sibat sa ilang balay kay nauna niya iyang asawa na ilain pag-ando kay di malitinood pagbalik ang iyang asawa di namudawat kay gisakita na sus nakakita na nung tinood nga Paris mahay siya sus lagi sayop ang akong desisyon o ang akong gibuhat manay tinood ang regrets are always at the end. Ninumdumang kuwani because this is one of my topics kay si Brother Edsel presently ginayinay na kugmugna og libro pamalit unya mo ang title ani To Make Your Soul Incredible aron mahimong imong kalag na pinakang ngilngig na kalag sa kalibutan. Please read sa unsay akong ipangsuwat sa akong coming na first edition sa libro ni Brother Edsel. Mahumana soon. Kung mamuta na mo kung sa pizza kanusa, wa kumasayod. Basta kay soon. Anang iaping ampo ninyo. Nya, patunay sa niya mo ana. Kay diha sa maong libro, ako mong tubluan unsaon ang inyong kalag, mahimong ngilngig na kalag sa kalibutan. Unique na kalag. Ha? Powerful na kalag. Amazing na kalag. Kalag na ready na mamatay ang lawas para muadtos Ginoo. Muna ako mga panglantaw. Maulagi na ako na kayo mo, hindi man na ditso. Ako hinahinay pa ko. Ubas pamalandong, ampo, research, gather materials, gather og mga informations, hinahinay lang. Mali dapat imuon na to. In every move, in every decision, in every activity imuon, hinahinay lang. Ayaw pa nos dalos. Ah, relax. Si Joseph, relax. Una-ular to niya. Sus, paita ni, iluiban man ko Maria. Sakita ni. Ah, sibat ko ani. Ugigil ko magkasabot ani. Bahala ni. Mahayugali kay naluwas yung Gabriel. Oh, kasi mo yung ani, nakiplanong dautan ba? Nauna ni mo, puslan man eh. Ah, nga, kalit, gipadadaan kag tao, gipadadaan kag anghel na tao, bisag ang naong dili anghel, basta kay tao, nitabang ni mo hupay, nitabang ni mo kumpo, anghel gapo na. Ang kaluuban, dili ang dagway, kay gwapo, gwapa man yung anghel sa langit. Oh, may hupay ni mo, may agbay ni mo, may comfort ni mo, may tabang ni mo. You are saved by the bill. You are saved by God. Kaya naigipada na instrumento para tabangan ka. Mauna kung depressed ka karoon, ayaw desisyon. Sus, buwag o taon. Hikog o taon. Pakamatay o taon. Ha? Laki, pakamatyan. Oo, ayaw mo yung anak mga babae. Kung gubot inyong pamuyo, karoon ayaw mo desisyon na na, gubot man. Na, pwerte kang hapiha, karoon ayaw desisyon na na, kaya naman kasi emosyon. Ubuwin mong kakaayo. Ang tao nga nasa sobrang depression o sobrang kalipay, wa na saktong nauna. Believe me, that's not his or her normal behavior actually. Sobrang kalipay, di manamoy mong normal. At so kung nagkadaadlaw ka sobrang kalipay, that's illogical. Sikang isi, kadaadlaw kada minuto. Abnormality na na. Kung inana imong gibuhat, ang tao, nagi pa nauna, pirti yung nabi ang imong paminaw sa kinabuhi. Ako, although ako yung kalipayan, but I feel it many times, that is ecstasy. When, sa diyang mamalandong mag-ampo, ako rausa, sa diyang magtuon, during this time na magwali ko, I feel it, that is ecstasy, that is the grace from God. Muna bisang katugon si Brazil, sakit, si Brazil ay sakit, ay problema, na ako'y mga gipasan, gusto di kumuwali. Kung kaya lang, ngano, kaya na ako'y batiun, nakalipay, na di ikahatag sa panahon nga wak ko nagwali. Na di ikahatag sa panahon nga ordinaryo na ko diyang galakaw-lakaw, galingkod. Kining sobrang kalipay, di ni pirme. Di ni may normal style. Tama, ang normal, kanang happy-happy ra ka.
relax na. Man, normal. Pero overjoy ka, panagsara na. Overdepressed ka, tagsara na. Pero may kadaadlaw, gika depressed, binuang na. Maunang, today I am introducing you, people of God, whoever you are, imitate Joseph. Nga no, kay sayang unahunar tong plano, pero wak pa niya ubanig buhat. Maayo ni mong una-una mo results na og maayong result, maayong buhat. Daotan ni mong una-una mo results na daotang buhat. Mag-congruent mo na. Mag-sibo mo na. Paralel mo na. Muna, kuna kay moon either maayo or daotan, plano ha, both. Kay plano mag-ikog, ayaw sa relax, una-una sa sakto ba na. Na kayo na una makibuwag si mong kapikas, ay, relax ha, tambag na ako ni mo, ayaw, ah, ay, lugaya, bitaw, I'm just kidding, planuhin sa, relax ha, na kayo mong mayo, na kayo plano, oh, pamalandungi, sanampuwi, sana, konsulta sa Ginoo, ha, relax ha, munang both, either of the two things, na imong planong imon, either good or bad, kaya mo unsay pinaka first element and ingredient for that to become successful. Successful imong pagpakamatay, successful imong daotang buhat, pamalandungi na. Bitaw, pamalandungi na. Kaya yung daotang imong buhat, probably na i-anghil ipadas Ginoo like Joseph aron putlo na imong daotang tinguha. Kung maayong una-una, istudyuin na, pamalandungi na. Kaya ang Ginoo magpadagtaw, natabangan ka sa pag-fulfill ni Ana. Usa ka mahimog lakang, pamalandungi, planuhi, either maayo man na or daotan na. Kininitabong Joseph, ako ning gipangagian, depression, sos. Kaya ubos, ah, kadagan. Sakit, sobra. Makakita pa mo sa kung kasing-kasing tad-tadanis buho, ah, samad. Samad pa imo ani daghan, pero karon nahinay-nay ka ayo. Kay namay mga tao gipadas Ginoo, nagdamas tag tambal. Tagamas tagdang medisina, ilang pagmahal, pagpanggap, pagkiyaw, pagsuporta sa atong kausa, sa atong advokasya, mao naginay-nay og pawi sa mga ano yung Tagalog, ano dong? Ha? Sama dong? Oh? Sugat ng aking puso. Umo di Tagalog, ano? Diba? So din eh, my dear people of God, kinanglan nga, di sa nibu himuon, abruptly, ang unsay nas imong nauna. Huwag kang magmadali, kapatid. Pag-isipan mo muna yan, huwag kang padalos-dalos. Bakit? Tungod kay dangog ang dalan nga atong gi-agian, madakin asta. Ha? The road is very, what they call, wet, slippery. To pass, maunang be careful sa atong mga paglawig. Kung di kita mo desisyon, ora mismo, muhimuglakang ora mismo, pamalandungi, istudyuhi, kayway palpak at dahin. Right? Mauna, iangay itong bantayan o pamalandungan. Kabalo mo, yesterday, waman tamaglay because I went home in Alicia kay nagtanong tali itong mga fruit trees. Kabalo mo, I prayed long time ago kung karus anako mapailuna ning farm kini mga tanom dugay pila ka buwan si nagpanawag sa amo ngayon sil himatyo na ni imo mga saha hinata grabe wagid ko na kaliwok pero kabalo yesterday akong ito ang pinakadabis ng adlaw ubans kong brother-in-law igsuon og duha namo ka mga silingan nga among gipatrabaho. Kabalo mo, ngayon ko pick the best. Ngano, nag-uwan. Among gitanong dagan kayo, nag-uwan. Unya, ngayon ko pinaka the best ng trabahante.
uban sa kuing suon o kadtong among gipatrabaho, nagpasinguan. Muto nakaunana ko kung pananglitan nagkuha kong trabahante hindi magpasinguan. Logi si Brother Reed, si Samot. Iyon sila, bay, magpasinguan mi. Inko kamo, kay lami daw magtanong o bugnaw niya uwan, nagpasinguan, gikan sa ugto, kay ugto man ni uwag kusog padong sapon. Gapasinguan. Ugmaw ni akong analogy ba, ng akong prayer was answered yesterday, yaris Ginoo ba na kinintawana mo'y patabaoon, kinintawana mo'y muatiman, o nilangadawa, himuon yung maong trabaho, ngano, kaya ang Ginoo mas nakakita o unsi ang ayan. It was a perfect day for me yesterday. Believe me, kaya yung mga nagtrabaho sa atong farm dito sa Alicia, nagpauwan. Si Litog, si Warren, ah, naminaw na ba yung maong pamilya karoon, kaya tinaw man talito sa among barrio, sa putlong kamugpagahat at isbiri hour. Mauna nga akong gimin, na huwag na kayo noon, iprolong, ayaw mo adayon, ah, wala magpasabot nga, do not wait, tomorrow, what you can do for today, ayaw wata ang, do not wait tomorrow, ayaw wata ang ugma, kung sumahin mo karon, lahi po na nga, principle, ang kunsip na ayaw unya unya kun tanaw ni mo nga gikinanglan pero na may mga butang nga pwede i-delayed for a greater reason, for a deep reason, maunay planuhi, maunay ampuwi, maunay pamalandungi. Para na mo idea si Brother Ridson, mabalik mas publiko na tong wali o itugot si Ginoo, this is what I am preparing because I am in the year of preparation. Nagdali ba ko? Okay ba? Gusto kong Ginoo maoy mo diktar sa kong konsensya kasing-kasing. Nahidsil, this is not the time for you to start the ministry in public. Mangutana mo, kalusa, kinsa mo tabang? Na ako mga taong nakita na minahinay tabang og arins ni ini. Gipadas Ginoo, anghel, mga anghelis sa akong palibot. They're sent by God from somewhere to assist me for the realization of my plans and dreams in life. To help you people to be saved. May mga tao, ipadas Ginoo. Pero kay ba mo unsay gikinanglan? Kinanglan di ka magdali. Muna in every decision nga maayo ni mo, na plano ni buon o daotan man, plano ha. Ayaw sana, himuadayon, hinuktuki sana, like Joseph. Right? Mao ni pinakalindot sa atong ebanghelyo karon. Si Jose na atong gisgutan. Ang iyang kinabuhi is really a human. Tawhanon kaayo. Usas tawhanon niyang kinaiya. Ang kinaiya sa pagpangluod. You know what? Attitude of pagkaluuran is immaturity. Kapila na ka ng luod sa Ginoo. Kapila na ka ng luod sa imong isigatao. Kapila na ka ng luod sa grupo nga imong giapilan. There are members in our ministry na ng luod. Wapo ko kibaw unsa ilang gikaluuran. Pero it is normal kay tao man na sila. This is what they called immaturity, spiritual immaturity. Not matured. Bata pa, gatas pa ni ang giinom. Kay luuran man. Mao ni akong napamalandungan sa akong experience kung ang luod pa ko sa Katoliko, usa ko na immatured na tao. Pero never, wala kay gusto na kong pamatud-an at ubangas Ginoo o sa mga tao. Ninyo! Na di ko immatured. I am matured enough to serve our God despite I am very young in my age. Bata ko sa kong edad pero nagtuo ko. I am matured in my inner disposition. I am matured spiritually. I am matured psychologically, emotionally. Usas ilanan na immature ang tao, luran.
Gamay rang istorya mangluudayon, gamay rang kasikas mangluudayon. Sus na ko'y mga membro ala pagkaluuran, murag ibihibi. Diyos ko, si Joseph, nang luod, ano eh? Ano niya? Sabi ni Mariang Buntis Mayurnia. One of the signs sa pagpangluod. Withdrawal, keeping distance from a certain individual. Kung nagpalayo ka sa imong simbahan, nagpalayo ka sa imong grupo, nagpalayo ka sa imong pamilya, nagpalayo ka sa imong kaila, nagpalayo ka sa imong amigo, nagpalayo ka sa imong ministro, nagpaila na immature ka, kay nangluod ka. Daga mga taong immature sa atong palibot. They never grow spiritually because wa nila gialaw nga motubo sila psychologically, emotionally, spiritually sa ilang kinabuhi. Ikaw nga miundang sa Katoliko, immature ka. I am sorry to tell you this. Ikaw nga mipalayo sa inyong simbahan o di ka Katoliko, immature ka. Ikaw nga nag-appeal o religious group unya wa na karon mo appeal, immature ka. Nang luod lang kas leader, nang luod lang kas kauban nimo, nang luod lang kas imong kaila dias grupo, maunang nagpalayo ka, immature ka na. And I see different immature people in the ministry that God entrusted to me. Nga na ay mga pipila kabuk, mga immature, ha? Nga no, dali kayo mangluod. Ano mangluod ba mo? Gamay lang istorya, mangluodayon. Si Tia Bitaw, musaka kung tiyo muhilak man, makasabot ko, bata pa man akong anak. Mauna na siya ay feeling of immaturity. Kasabot ko, anak. Ah. Akong wife, musaka kung tiyo, di na muhilak. Ano, mature naman yung psychological, yung emotional aspects ang kinabuhi. Sa una, istoryahan lang ko gamay, sakitan na yun ko, hilak. Karon, bisa pag lampurnasog insulto, too, nisi na lang. Mauna, gamay lang istorya, immature ka, mangload ka. Mauna, check your lives, whoever you are. Daga na to immature ang kinaiya. Dali ka adyong mangluod. Si Jose, ni Aksyon, mahili kay nasalbar ni Gabriel. May no, kapila ka na himong Jose sa imong kinabuhi. May no, kapila ka na himong Maria, na kapila ka gidulahan, kay naay mga utok o Jose sa atong palibot. Kapila ka na himong Gabriel sa uban, ka na himo kang instrumento. Nganong uban, wa makahimog dautan sa ilang mga plano sa kinabuhi. Ikaw, naibaw ka, haaka ni ining tulo, kakaraktos na akong gisgutan ni ining gutua, ni ining atong ibanghilyo, ni ining adlawa. Finally, when Joseph heard the statements of Gabriel, wa sa makig-argue ni Gabriel. Sa, ha, baka akong kang Gabriela ka, ha, takataka lang ka, tanawar ang Maria niya, mimabdus na, how sure are you nga? Wa na siya, hilagtig lang laki, wa na siya, in taon, musupak, wa po siya, makig-argue, wa siya, mo resist. There's no great resistance in the scenario of the gospel between Joseph and Gabriel. I heard John Maxwell, a great evangelist and author, na ang Ginoo mubli sa tao, mubi, even without expression, why he needs to be. Compare a person na miubi because he knows the explanation and the reason. When I read these statements, you know what? Mura ko gibayaw sa kalangitan. Nasakto ng gingon sa unang Samuel 15:22, obedience is better than sacrifice. Nano, ako may ubi ko simbahan o silang gusto, wala ko mangayo pag unsay rason.
Ingko Lord, og tinuod nga imo ning gusto, din bahala ka. Kita ginako karon litli lang na tinuod din eh. Muubi ka, bisag wa ka kay bagong si rason, iblis ka. Kay sinuubi ka kay nahibaw kag unsay hinungdan sa imong pag-ubi, mas lesser ang blessings ana. Ingon si John Maxwell, si Joseph wa na makiglalis ni Gabriel, miubi siya na iyang proteksyonan ang mga birin. Why? Because the assignment of Joseph to become a protector, defender, provider of the Holy Mother of our Lord Jesus Christ, to become the protector of our Jesus Christ, of Mary. Mauni ang assignment ni Joseph, ang gi-entrust sa iyang obligasyon, dili ordinaryong obligasyon. Nano tungod kay kumapamatud-an sa balaod o sa mga Pariseo, sa kanagkuhas mga Hudiyo, na dili si usiyang amahan sa gisabak sa mga birin. Do you know, pwede sa mga mga birin, batuon, patyon, tigbason, kundi sa mutuo na lalang sa Espiritu Santo ang nastian sa mga birin. Kung makabantay sa landi, dahil kausiba na mabdus ang mga birin na dili si Joseph ang amahan. Umulik ng istorya, piligro kayo ang mga birin. Believe me, this is true in the culture of the Jews. But we must be thankful to Joseph. Ngano, iyang bakba, iyang ikandaduhan. Why istorya? Iyarang kagulingon, iyang ikaistorya. Maunang wagi nagduda na dili iyaha sa mga tao na wakasalot na ang iya din gimabdo sa mga birhin lalang sa Espiritu Santo. Naipipilang na ibawa nga lalang sa Espiritu Santo, pero naiuban nga wak na pibawa kay delikado ang estado sa mga birhin Maria. Nga naman na, tungod kay wakman magsaba si Jose sa diyan nakamatikod sa mimabdo sa mga birhin, buutan man siya. Diyan pa rin natin tagawtawan, bisagun sa ipanabi, ipangibag, ipanaot. Tama. Si Joseph wa na mo recess ni Gabriel. Kay ba mo? Silence means yes. Ang kahilom usa ka pagpadayag sa imong pag-uyon. Nakiglalis mas Jose dere? Wala. Kita, tambagan. Sus, makiglalis. Kapilaan ako may tambag og tao, ako pa'y gilalis. Nasayop daw akong tambag, sayop daw akong gitudlo, sayop daw akong gihistorya. Makiglalis. Kaya di gusto mong sunod, makiglalis. Si Jose, wala siya makiglalis. Tigpanglalis. Hilom siyang misunod ni Gabriel. Huwag kayang iyang assignment sa yuta, protector man sa mga birin o ni Kristo. Gikas kamot ni Herodes, Matthew chapter 2, 22-29, ni Ikias la, Nagtos, Nazareth. Another province in Galilee. Another province which is called Galilee. That is a town called Nazareth, ang exile place ni Joseph, Mary, o ni Jesus Christ. Unsay mong assignment karon? Do it without resistance. Si Joseph, sang giingnan sang Gabriel at imanas Maria, kay ang anak niya, manuluwas. Please, that's your assignment, Joseph. Iwa, ingo ba, Joseph? Di ko, hadlok, delikado, patyong blanco. Uwa! Quiet case, Joseph, nga misunod sa unsay gisultis Gabriel kaniya. Kung sige sultis angel kaniya, obedient kaayos Joseph. And hopefully all of us will do the same. Kung sa imong assignment sa yutang yatang sa Ginoo, do it without resistance. Kay, kung mo-resist kag kung sa imong assignment, maurot imong energy, maestra ka, unya imong assignments, Ginoo, pagtudlo ka, di ka ganahan, maurot imong energy, di palang kakasugod ng tudlo, buntag na naluya na kakapuya. Ang mi-resist man ka. That's your assignment. Kung sila nag-assignment mo, lipasar ka, diha ka gipatrabaho sa Ginoo, that's your assignment. Ayaw pagbuot. Ako sometimes, I feel resistance in my heart, in my mind, to preach. I feel it many times. But I know this is my assignment. And I need to come here every day. I need to write. I need to preach wherever God wants me to go. In fact, few weeks from now, I will be preaching in other places. We have our schedules with the wishes of love, Cebu. Kapila ko mirisis, energy na kumangrot, buntag pang sayo. Si Joseph, wa mo resist sa Ginoo.
Mauna kung gusto kang di mahurot imong energy matagbuntag, kung unsa assignments Ginoo nimo, do it without resistance. That's the only way na magmalipayon ka sa imong kinabuhi. Apan musupa ka, kapuya ni manindaw, kapuya ni magmekaniko, ha? Di ba paribiliyong? Kapuya ni magwilding, ingon si Bilino. Kapuya ni mahimong inahan, ingon si Inangayrin. Kapuya ni mahimong asawa, ingon si Agaw Chupi, kumaring Injing, kumaring Mildred, ati Milsi, ati Sunya, kumusta, nailus. Asibis o tayilimon, taytunyos madira, na ipigampo ban pa mga tao, mga gampang ubay, mga mukoy, tanang tao sa palibot. Naminso wala, merspin, sterdulse, mga kapamilya, mga kaila o mag-ila. Kamu mga asawang white trabaho, inyong assignment, inyong anak at timanana, ayaw mo supa, kapuya ni magkuhos bata, kapuya ni maglaba, sus, maurot yung inyong energy anak. Di kaganahan, kay nilisis magka. Muna ayaw resist. Kung sa assignments, Ginoo nimo ayaw resist. Sige dumigampo, kung sa assignments kung wife sa Alma, maestra or negosyante na siya. Kabalo mo, the truth of fact. Kung risko tagkapit, bakit kong kapit. By the way, naminaw na ko mga taong kung risma niya, thank you for the gift given to me. Bago pa lang. Ako mga amigo, mga politiko, mga dagkong tao, dagang kong kapit, amigo, connection. Pero never nga akong asawa, ilan na pasod. Na konsensya daw sila, ingon sila. Pero in ko, Lord, I know you have the reason for this. Kaya nga akong wife, may assignment. Ako nanggitin nyo, aron makasabot mo. One of the assignments of my wife, aron alagaan ko, ikadua, pag na ako'y talk sa layo, siya may akong PE, personal assistant. Mga namang gibuat, wherever I go, siya akong body-body. Insert ko pirmi. Then, to take care my daughter, aron na si oras, ikatulo, nakita na ako sa taas kapag pumalandong, the assignment of Alma, my beloved wife, is to become a businesswoman. That's why she's handling our business here in Hagna. Ako sa nipangutana, litli hamay mas grabe ang pressure, magtudlo ka, or magtinda, kay sige mas aghatag o tudlo, magsabman sa pirmi, di lang yun sa kasod, sa dipid. Wag mo kay bao, pagbutos Ginoo o pagbutog tao. Pero ako na nang gitanaw because God has an assignment to Alma to become a businesswoman at the same time to become my personal assistant in this ministry to work with me in working in the vineyard of God. Mauna, yung siya na ako, bago pa lang, na umagtudlo siya, grabing pressure, hurot yung energy. Pero karon happy man siya. And that's what I mean. Nga no, she found her assignment and she obeyed God to fulfill her assignment. Umunta na mo, happy ko. Yes, because I know this is my assignment. Kamu, unsa assignment ninyo? Do it without hesitation, without resistance. Mauray maghatag ninyo tinuod na kalipay, tinuod na freedom within kundi mo musupak sa inyong assignment nga gihatag sa Ginoo. Si Jose wa musupak ni Gabriel yung sa yes silently yang gitiman mal Gabriel na tao si Kristo maunang magpaskuta kay naay Kristo na tao tungod na sa panabang ni Jose nga gipreksyonan niya sa mga Gabriel di mapatay ni Rubis o gipatyon silang balaod dako tagutang ni San Jose munang today ato siyang pasidunggan o pangayuag panabang siyang pangaliya. O gamang modelo na bisan siyang pagkayuman at dain na ginusul tingali ni siya within siyang kasing-kasing na sayop di ay ang iyang una-una towards sa mahal na Birong Maria. Salamat sa mga benefactors. Kamu mga benefactors, mga sponsors, listen. Kung inani, sa paghatag ninyo, gaan sa inyong kalooban, this is your assignment to help this ministry. Kananggaan sa iyong kalooban, although you are hurts, sakitan mo, normal man ang matag sakitan, this is your assignment. To support me in our advocacy. Pero, kung sa inyong paghatag, sakit kaayo nga di na gid ma-describe ang kasakit or else, niresist ang inyong galaman nga wagi kay kalipay sa imong gibuhat,
probably this is not your assignment to help me. For that, I am advising you. Do not help me. But to those who are happy doing their service to this ministry, continue. This is your assignment. And because this is your assignment, I believe you cannot escape from your assignment. No one can escape from your assignment like Jonas. Miikya siya ang Ginoo, mitawag niya, mibira niya, gilunod pas barko hapit. Kaya miikya siya sa assignment sa Ninibi. If this is your assignment, I know you cannot escape. Unsa ilanan, how many years, atinga mo, manuhan to karon dato, gapon mo, blessing daga ninyo, sige gapon magtabang, pinakatuwid na. Wa mo mangwinta, wa mo dautang nauna sa inyong pagtabang, because this is your assignment. Muna, kung na-feeling nyo, this is your assignment to help me do it. Apan kundi ninyo assignment, ayaw. Diyos ko rin tunoy beside city, God loves a cheerful giver, and will bless only those who give cheerfully. Thank you, mga benefactors, and mga gift givers, na may mga tao may hatag na to panagsa, ilan ang gift daw sa ato ministry, na po regular. Thank you. Usa sa itong mga gift givers, Brad Leo o Sister Delay Bungabong, thank you so much. Yapig ampo ninyo sa baby o boy baroy o bas na hinday Radyua. Please pray also Luding Piping Salga. Nainumbo mo na ipati sa Bino, Sringang na Maria Kagampang o Maria Singang Torio o Mili Oclarit. Please pray Tudyot Sing Asiron. Pagpalain kayo ng Diyos. Thank you also animo sa mga sularan. Pagpalain. Kumusta mo diya? Fernie Pilamididas, please pray. Christita, welcome home. Pariperni, ang gwapong banang akong agaw nga kinagapahan sa giyuang si Yula Valdez, si Pariperni. Bago pa lang miabot, ang iyang perfume ani, barko pa. Then, Milchuri ng Irene Aguilar, please pray. Nitay Mil, uban sa mga po, Bril o Mills, uban ni Jamil o Milani. Kumusta? Mabigam po yung may gsoon. Ramemel Bidangkor, akong business partner o ministry partner. Iapigam po Stigulog Midi Bitunio. Ang dali Buraka and Lance Dagaw Grill. Nay Islands Plus. Lundi Siap ni Boss John. Nay Banda Dari Banda Doon. Nay Willis and Spa. Nay Bani Finish Gym. Kompleto swim pool. Nay tubig palat o tabang. At tumos anda di Burakay sa anda. Then, pinakalami o putay sa lungsod sa Agna, Lagka Food House, pangitaa ang babaeng smiling, DC Balderrama, may muntang yun dia. Global 1, Global 2, Tide Pistan, kumusta? Thank you so much, pagpalain mo, kina na nag-resort sa anda. Arawad you provide drinking water upang dan, nga mo-deliver sa nato, sometimes ang living water up na atang, Jopos Iron Sign, ang company, karon tibok balay ni Firni o Pila, sila mo inikontrata o pintal. Muna yung mahuman ng pintal, tanaw mong tagidulman sa ng balay ni Pila o Pirni, arumpod mo, mukontrata sa Jopos Iron Sign for more inquiries, add to mo sa Altea Business Center for more details. Then, Asimis Body Fitness Gym, pagpahimsog sa lawas, add to mo sa second floor. Ilimuran niwa, ang malipayong taos kanupaw. Please pray na Timbisandi Kaling Balaba, please pray si Matadina, Taibin Maban o Taibibi, patring Buwal Piling Pagar, Nairigaligir Kumusta, Nisinlasa, Tulo 5, Pritsi Baigani Pigampo, Naitribya Kadabis, Nainomdom Nasag ko, Losa sa Gusoy, Karulumo na Pigampo, Dudong Bahadi, Adribe Kasina Dolores, Kunsing Di Umidolidi na Pigampo, Sing Siliranis, Tiko Pasita Galulo, Jarin Silab, Jan Labitad, Tata Porsilo, Tata Porsilo, Francisca Porsilla Pigampo ninyo, Rosa Karana Kunyas, Alicia, yapigam po kong Lula Tiba, yapigam po kong Iksuon, si Milani Klusas, kanay Gibati, sa pamanga katiguanan, paramdam mo, Teresa Gulay, Matadina, na Ikaridad, ni Narsing, Lido, o Karidad Galulo, yapigam po din yun diyan, na Itiria, Tutor, among Silingan, yapigam po ninyo, mga Romao, magkasing-kasing, kumusta, mga Salga, mga Kunyado, yapigam po stay, kunyado og ni Maria taong Tingting silingan lang Romahong na Firas og tay Manuel Diaz Tugas, ipangamusta ko ninyo
mo nang tiksmos mga ngas mga lola ninyo, lolo ninyo nga wa ko kaminsyon, kay ako nang iminsyon. Tunaon na ninyo nga akong iminsyon dong kit kadto nang sponsor sayop mo. Kay dagan kay kong giminsyon diri nga wa na mutabang sa tong ministry bisag piso. Ngano di na may kumpuin ang puin ako malipay ning mga idarana labi na sa mga tao nga sigpaminaw nako bisag di na mutabang, that's enough. Basta maminaw mo nako, that's enough. Okay? Oh. Then, thank you, Dolomin sa Albino, Dico Restaurant, this is a marketing solution for Spadala. Continue praying for Inang Bibi Teroma, asawang paniduting. Naibalig yan, Wi-Fi and Essential Marketing, Ilja Lope, Beta Plus Products. Ah. Thank you, Naib Beta Plus Products, Nas Altia, Naib Forever Living, Tug naaputay Laminine Food Supplement, Dunga nag-inom ning food supplement sa Altia Bicenter, wa kay sakit ang inding anak, tinuod na, suway lang. Ha? Then, thank you also to Tikulang Dagalabo na Iperanke, Baribin Telosero, Pigampo, Tulopi Saulan, Don Tuto, kumusta? Ilikura Iko, Bansang Banay, Pigampo, Binuranay, O Garcia Rosa Cedillo, Sinindre Turalba, wagin sila unong sa pagtabang na ito, pinakatuig na, mura pa rin tayo tunis Madira, huwag unong, pinakatuig na. Ha? Pagpalain kayo ng Diyos, no, tayo tunis. Kumusta tayo tunis, ha? Nakalimtan na ako nagsuat lang pangalan ni tayo tunis ni Lourdes, I ask apology for that. Tunis itong kabisi. Pero mas remembering this couple kay dagko kay nagtinabangan sa itong ministeryo. Then, thank you also to Ronaldo J. Galintis, tumanya ngay Galas, Copa Garcia, natibidag sa unya, titong Ceylon, napigam po yung anak, mukoy gampang ubay, family, please pray, Kiara o Christoph, nasa Luto Outlet, Mers Pinkaguran, mugaling o gulay ni Bibi Leksunis, Carning J. Royal Ortiz, o diba kang Adonis o Dolores, mugaling o isdang, liling o linda, sa isdan section, mugaling, basta di ba to, Mers Pinkaguran, Nicholas Lobidos Basdio, Ilibira Family ni Bobby Awario, Manuel Comita, Tupigampo niya ni Maming Loren, Ruda Magigalgo, Mr. Mistisi Paginawan, Dolon Roking Baybay, kumusta? Captain Luto Mrs. Wilma Castulo, and Nicholas School, Obunayag, kani kusog yung radios, yung basketball court, Diyos Agagampang, Sister Hilda, o George, Isla Asibo, Mimi Satorino, Rose Guling Cookies, Pait Mong Cookies na God, Pangitang Labing Kupos Pangdan, Chris Ugsunya, Mrs. Manuel Bantiran, Mrs. Nabadja Alaba, classmate na sa Lumalo, mga Mistisa Di Garcia, si Sir Flavusio, Nindag Baita Plus, Bugas of Feeds, Katilito Sario Bitunyo, please pray Papeng Scamado, Cardo Galolo, o Tiang Day, apigampo ninyo, Adil Limit, o Pasca Bunyok, they are working with me. Then, thank you also, Limbayon, dun-dun, dispatch of series sa Gindulman, Manuel Tirsa Vincent Lido, yang anak, Manuel, God is with us, ha? Ni Dong Vincent, si Samuto Parks, Paribert, Lucy Romilia of Garcia, kumusta? Chudura Alambalaba, Kumanik Tiso Ganjari, Miss Imber Quartos Mayana, Lando Nora Dublas, Yapigang po si Brad Lando, Vergas Toga Tapangan, Mercy Cabilinha, Biro Piningamura, nag-supply ni og Bonbon, Siminto, Aloblax, at Tomos Garcia. Rico Mila Sibis na i-parlor, yung assistant sa'yo ni si Brad Rico, ang banggitang panday o ba ni Brad Rocky Kaitim o Duero, kumusta? Then, Mando Miliksyonis, Anastasio Filibaxilla, Tabuan Garcia, Magdayo Family, si Mrs. Maxilo Mahilo, lagan din yung Magdayo dun, no? Magdayo Family, nga naman kay Magdayo, God, Mudayo. Mura po nista gana po, ako mangigala mga baklay, mga pamilyas, mga maanyag dong, barangay na po, Alicia, akong pinanggang baryo, may mga baklay di ako mangigala. Nindot siya piduwara. Then, Attorney Esther, napigam po ninyo, Sinanida Escobilla. Best friend ni Attorney Pruny Madruna o akong professor kani si Attorney Nilson Anyula, akong gwapong professor ng abogado sa Kindulman, ipamusta ko. Ipigampo ninyo Tsingulaso, Bumulayer,
Lori Filias Juan Kasukot, ipigam po ninyo si tayo doon bibibirasor puning Lido, ipigam po ninyo si Jose Inakay, hinumdum ko then kumusta ka Malakyas Amparo ha? Sa Ginakop, kumusta Jose Cobra Galamiton, ipigampos Peregrina, Tumura Galbi, Uman Angel sa Yuta, Rosita Oclida, Moses Labibigalgo, Naatang Duminaguplo, Pidi Masabunan, Nilgibertara Nicolal Dusa, Jeremy Sida, Tumakin, Kalipeng Ugsiti, may buntag, mga tumakin, mga Diablo, or Dablo, sa Kalipay, Kriko rin niya, sa Sumji Grigo, Jurit Magatsulon, Balukan Bikri, Pait Mug, Pan, yes, Balukan Bikri, kumusta, Sister, Bikery, Sister Bikery, no, Marilo sa Balukan Bikery. Miguel na Sibi sa Pigampo, si Mads Teresa na bagong nanganak. Ako mga igagaw, mga Cliffy, Akas, Beras, Kluma, Puso Albino, mga Kadurna o Basakailan, kumusta mo? Si Miss Arlene Rabon, Ubansang Bana, Ifanyo Fragulde, Hypotunit, how are you? Thank you, Prince Alberta Oclida, Mr. Kiminti Puping Lakri, Gistre Alnawana makinakalik stamplayo Sterwana thank you abinaging Vincent Ampo Ampo Chef Willie Masaputaw Das Pangdan ha di ni mapaso dongkit sa iyang willing rad si Bilino silingas mga muslim assalamualaikum then Jidre Sikan Felix Bonifacio Rua Animus Bunga Ilaya Oscar Ramadoluxin Nina Berta Galia Obay Run Run halos daw tanang balay sintos udyong naminaw Imus Run Run. Thank you so much ninyo. Ubasta ka. People, thank you. Then, Rino Tino Magalulo. Ipigam po yung mga anak. God's Will, Secret Agency. Ninong Ning Kate Kadurna. Si Paribir Sabi. O Peter Amora sa Bustandard. Abilina Pinasar. Nairos Pagaran, Primo Taipa. Peregrine Alice Castrudis, ang mga mistiso o mistisas La Union. Nice Turnbull Lending Investors Incorporators. Kumusta mo? Tagala Union. Pagamusta kong Peregrine o Alice Castrudis. Montor kay Ukay, Incarnacion IV, Pampilo Ipidya Ampo sa Pangdan, Mr. Mrs. Grace Andigan, Roger Ortiz, Nisa sa Oktubre. Oo. Ako nagawat kong nayapridong December, kaya na may Oktubre. Astel Tarot, Sing Maris Minimart, Sipi Madruna, Jackson Pinuba, Eric Juana Abuiba, Erin August, Joe Clida, Manuel Lacan, kay Joe Clida, very faithful in his help to our ministry. Musa Makinano, Dios Dios Abaka, Goldsmith, Doreen Goldsmith, o Doreen Litson, mga hatag ni Litson. Pero kamo palit ng inyo, ako hatag lang, ha? Moni na kalahi. Arsenio Bisi Galido, Vince Sinsyap, Yabig Ampo, si Dong Ninyo, Uba ni Victoria Palaka, Fidjo na Pulukyo, kumusta? Brad John, Giorgio Tigmas, Luis Castro, Manimitring Birula, Marcio Tirabusio, Te Marcelo Wawario, Mami Gisi Garcia, Los Mina Babutin, Benkinsa na Migraso, Isabel Seda Ulaer, Dihim Dimi Pahang, Anisin Ulaer, Linda Galliero, Jim Sobiono, Indes Lagan Kabigin Province, Bernal Family, Mas Upambuol, Rural Galarion, Primitive Angela Cagas, Michael Alex Bivitalim, Troy Dulce Kagatan, Family, Usindo Narcisa sa Ulan ng Family, Karing Ulanyo of Gidulman, Bispre ni Sister Lourdes Pagapong. Asdasong, natutulog bang Diyos, Isardikini Tulupio, Biblical Inquiry, will follow. Dang salamat. God bless you. Kaya bakit ka ba naghihintay mahimukin pa ilipin ka ng tanahana alam mo na kung bakit nagkakaganyan lulunod ang nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso nagtutulong ba ang Diyos? Nagtutulong ba? Ay,
sensible be, full of doubts, confusions, conflicts, and different ideology and philosophy. Human is tireless in seeking the truth and the answer of his quest. To shed us the whole truth, have a biblical inquiry. Biblical inquiry. With Brother Edsel L. Rosas. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ani ana ang tindahan nga kumpleto sa tanan. Ana amahimutang sa Abrea Street, Sawang Poblasyon, Hagna, Bohol. Alteya, ang Alteya na maligya sa groceries items, religious items, laminine food supplement, ug ang pinakalamian nga pure tableya. Bisitahan mga higala sa Abrea Street, Sawang Poblasyon, Hagna, Bohol. Walay lain, Alteya. Busa, mga kaigsuunan ko, mangadtor ta sa Alteya. Welcome sa atong Biblical Inquiry. Ako lang itimbaya si Tay Pedro Aton o Palisya sa mga kabaliyo dia, mga kafe, mga namuko, tutor, Flores, ipamusta ko ang Juanito Flores o siyang kapikas, sir nito, among gwapong principal sa Alicia National High School. Ognay Duning Galindes of Garcia, kumusta? Pagpalain ka ng Diyos. Pagpalain ka ng Diyos. So, daghan kayong mga tao when I arrived yesterday in Alicia, Samba approached me sa, sir, ikaw na nas TV, no? Sig paminaw, hindi mo ang akong papa, ang amang pamilya. O nagsikin sa man mo, nawa ko kaila ang Ginoo na magpanalangin sa inyo. Ah. Northern part of Bohol, Ubay, Mamberji, in charge of Radio Ubay. Thank you. We are hook up live in Northern Ubay. Public Market of Ubay. Talibon, Trinidad, San Miguel. Wasang mga merkado nga kusog ang atong tingog, gindulman, kinsaman mo Garcia and somewhere. Believe me, ang Ginoo magapanalangin sa inyo. Ayaw iphan ang taong muli kais kong tingog. Iphan panalangin nga gihatag sa Ginoo ninyo nga wa mo kabantay. Shalom Brad, ug salamat sa Dios sa mong wali. Like St. Joseph, all of us are made for a mission. Pero matong panila, our mind is the most vulnerable organ kadali matinta sa yawa. All we have to do to accomplish our mission is to the surrender to God. Joseph and Mary in the Gospel are good examples of doing the will of the Father. Then, so let's try to do the same. Thanks, Brad. God bless. Nakoy gamay nga advisory. Kamu magirikanan na nagkubot ang inyong anak o mga cellphones. Please, remind them, do not text me, bisag unsa na lang kay makadisturbo sa atong pagbasa sa mga text messages. May mga ginikanan nga wakabantay lang mga anak, bisag unsa rin pang text dire, inya balik-balikon. Muna akong giabuid sa itong programa para nga paspas ang atong pagbasa sa mga text messages. Salamat sa natin laso, tama. Atong utok is vulnerable, dali ning matintal, murang Joseph. Sa siya, nauna niya daot sa mga birin. When God takes something from your grasp, is not pushing you, but merely opening your hands to receive something better. The will of God will never take you where the grace of God will not protect you. Tama. Ikang iditas bunga ilaya. Ang Ginoo, pinigin na mag-atag o panalangin protection nato. Good morning, Wednesday. Salamat sa imong pinaskuha na mong tanahan. Diligyod mawala, hangtod-hangtod, kay pitininduta, labaw pas mga bulawan. Pagpalain kayo, please pray na Inday School. Gibuliman daw yung radyo karon Bintos Bunhayag. Aron yung masilingan, makadungog. Pagpalain kayo ng Diyos. Bagay morning, patabang kong ampo sa anak, ugbana, na isakit leograd. Salamat, pagpalain. Tama, ang Ginoo magapanalangin ninyo. Thank you so much, Public Market of Adna, for listening. Naglapas ta, ayas apology. Nga ito ikat ang ating programa. Kung nakapasakit ko, pasalo ako. Kung yukman mo, ginawar magukum. If you want to have God, just love what you are doing. Even how little it is, be a walking Bible in your daily lives. Please do prayers for our business, ministry, health, our plans, for our prayer mountain, establishment, and many more ng activities itong himuon na matagkarugunya.
apil yung ampo akong pamilya o banay. Father, thank you for this wonderful day ay nasigit sa utok matay ng babali kasing-kasing sa panig, sa bugo, sa kidney, tanang ginoong na'y sakit, sa kanso, tunawa ginoo. In Jesus name, the Holy Spirit, uban sa panabang sa mga birin. Amen. Hallelujah. So, alam samahan sa anak sa Espiritu Santo, the word has been fired. Let's do it. God loves you.